Mikunhod ang presyo sa durian sa Magsaysay Fruit Stand sa Davao City. Diin, gikan sa kape na 200 pesos matag kilo ni adtong miaging tuig. Nahimo kining 50 pesos hangtod 150 pesos karong bulana. Diin, magdepende ang presyo niini sa klase nga paliton. Sa interview sa DXDC Ermen Davao kang Alger Anting, 42 anyos og 20 katuig na nga vendor sa durian. Iyang gibutiag nga mi barato ang presyo sa durian tungod season sa pagpamunga niini gikan Hulyo hangtod Setyembre. Rason nga dagan sab ang supply niini. Dugang panganhit ang durian ni adtong 2025 tungod sa nasinating pag-ulan og pipila niini gi-export sa mga planta sa China. Apan karon nga season sab sa durian sa Thailand ug Malaysia, napinga kini og gamay lang ang gina-export gawas sa nasod ug mas dagan na ang ilang mabaligya sa lokal. Itong nanahid sa una kay namutoy planta. Nagaroon kay season maron sa Malaysia ug Thailand, mao tong nadungan rin ang season dun sa Pilipinas. Mao tong dagat supply diri. Dahil ro dun sa una ma'am, ug karon ma'am kay karon nanong gud China ma'am. Tang sina export ng durian pa. Dahil sa una kay wala pa man, mao tong kay durian diri. Gani alang sa aransilyo nga klase sa durian, ana kini sa 50 pesos matag kilo, samtang ang D101 og puyat nga variety ana sa 150 pesos matag kilo. Ang 150 ma'am, mao nang D101 ang sulong puyat, karang 50 mao nang aran sa iyo ko. Subayin ini, gibutyag sab niya nga lauman pa nga mubaba ang presyo niini karong Agosto o giawag ang katawhan nga mobisita sa Magsaysay Fruit Stalls ug mopalit sa mga durian nga ilang ginabaligya. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Will Duran Tatak RMN.